gikan po sa Ginoo. Amen? So, akong gihangyo mo tagusa sa pagpanindog sa kung naamay mga Bible sa inyong mga kamot, palihog, ablihin sa Panultimon, chapter 14, verse 34. Panultimon, chapter 14, verse 34. Ang katarong makahimog ligon sa nasod, apan ang sala maoy makaalaot niini. So mauni ang pulong sa Ginoo, magapamungko ta. So lain na pod nga panalangin, ug lain na pod nga pagkaon sa atong espirituhanon nga bangin nga atong pagasaluhan karon. So andam na ba ta? Amen. So akong i-welcome ang presensya sa Ginoo sa kinabuhing Pastor Omar. Praise God. Ngayong gabi yung tayo na. Dahil sa batong tukiyon karon, ang atong topic karon, nag-uluhan kini og righteousness exalt the nation, but sin disgraces the nation. So ang pagkamatarong mao'y makapalig-on sa nasod, pero ang sala may makapahuyang ini. Wa ba mo kabantay igsoon kung unsay sitwasyon sa ato ang nasod o nagpakabutabol balaman ta sa nahitabo sa palibot. And ini kagabion, kung wala nimo na-analyze kung unsa ang dagan sa itong nasod, ini kagabion ang Dios gusto nga masayod ta, ikaw ug ako, kung unsa ang dagan sa itong nasod. In Proverbs 14:34, giklaro niya diya, ang katarong makahimog lig-on sa nasod, apan ang sala maoy makalaot nini. Dunay kanang bersikulo ay so, dunay duha ka standard ya. Kung maisgod ganit ang standard, dili na mautro. Mao na gyud nay nakatali diha, nakatakda. So duha ka standard ya. Una, ang katarong makalig-on. Kaduha diha kanang sala makaalaot. Standard na nadaan sa Ginoo. And then let's observe sa ato ang nasod. Ang atong nasod nakapasar ba sa standard nga gihisgutan sa maong pulong. Proverbs 14:34. Kaya makapasar ang atong nasod, so walay rason nga dili siya malig-on. Walay rason nga dili siya ituboy sa Ginoo. Ang exalt igsoon, ituboy sa Ginoo, iyahang palambuon ang nasod nga adunay katarong. Now, atong obserbahan sa atong nasod. If muamin mo o unsa iyong nadungog sa mga survey, mo ni ang survey sa nasod nato. Ibakot ang nagwali sa katong about sa Valentine's Day, no? Nga ang nasod nato top 3 sa pinakadaghan nagbutan-aw og pornography. Tayta sa Cambodia. And then insert na ataning gitawag og pagpakasala nini nga nasod. So nakoy gipang lista diri mga survey ni sa atong nasod nga mo ni ang dagan sa atong nasod. Ang atong nasod mostly ang mga leader dili Christian. Wala gyud nagtamod sa pulong sa Ginoo ba nga mo'y nag-lead sa atong nasod. Ikumpara nato sa nasod sa Israel nga adunay standard nga gisit ang Ginoo kung kinsay mahimong leader, lahi ra kaayo. Di ba? Ang standard sa Israel, magpili sila og hari, king, nga gikuan jud, giseremonyasan jud, do na gyoy propeta nga mo kuan niya glana, mo patulo og lana, pagpamatuod nga siya himuon nga king. Samantalang atong nasod, walay yung patulo og lana. Patuluan ra og kwarta. Amen? Tan-awa ra gud ang ato ang hapit na pud eleksyon. Di ba dili lana seremonyas nga tuboy pagka-king o pagka-president. Magpadaghan sila og kwarta para makadaog sila.
And mostly, ang makadaog katong daghang kwarta. Bisan og dili siya nagtamod sa pulong sa Ginoo, pwede siya makadaog ining nasura. And that's why munay sitwasyon sa atong nasod nga mostly daw ang mga leaders ining president, mga government official ining nasod walay pagtamod sa pulong sa Dios. And number 2 mo ni ang sitwasyon. Mostly kaning nasura, di ba ang standard sa Ginoo from time sa Egypt nilang Moises, ang standard sa Ginoo ayaw kamo pag-worship og lain nga Ginoo, gawas kanako. Munay set gyud standard sa Ginoo. Pero ini nga nasod lahi ang nakasit nga standard diri. Gitawag ta og Christian country, Christianized country, pero dili nimo ma-feel nga Christian country ni tungod sa naghitak nga mga gisimba, mga larawan, rigulto. Di ba ang set na standard, simbaha ako ninyo. Ayaw nagpagsimba mong lain nga Diyos. But, sunay observe sa itong nasod. Ang pangutana, Proverbs 14:34, kapasar ba? Ang katarong makalig-on sa nasod. But, Muslim leaders, sunay pagtamo sa Ginoo, and Muslim ni nasura na ay mga pagsimba nga laki dili ang Ginoo. Tak na sa standard. O bata nagul diha? Ang atong nasod dili kapasar. Napagod na survey, ang atong nasod puno og kahilayan. Back to back ang kahilayan, bar diri, bar dito, club diri, club dito. Tari diri, tari dito, bahala pag madakpan, bahala pag idili, basta kayo magtari. Nakita ba niyo na sa tupalibo? Maka-observe na igsoon. And dili siya kapasa sa standard. Sa gisgutan nga makalig-on sa nasod. Kay naghita po di ang kahilayan diri, nining nasura. Grabe. Daghan daw prostitute. Ining nasura. Tungod sa naghitak nga kahilayan. Grabe. Ang standard sa Ginoo in Amos 5:21 yun siya, gidumtan ko ang inyong mga pista. But itry ko nung observe sa atong nasod. Halos kada barangay magpista. Lungsod o barangay magpista. Nahunong lang siya kadyo tungod sa COVID. But I know, after COVID, magpanayon. Naghulat lang. Isa pa mga naghulat naman ang COVID. Hulas na gani. Yun ang ba? Magpista yun na. But Amos 5:21, gidumtan sa Ginoo ang pista. Ang standard sa Ginoo, gidumtan. But ang gihimo sa mga tao yung nasura, gi-apply. Wala na. Tak-tak na. Napaigso. Ang mga kabus ining nasura, ang standard sa Ginoo from time ni Moises, doon na instruction sa Ginoo sa mga kabus o mga biyuda. Iyon siya, o bakado naman ang lanog kanaan, makapuyo na mo diha o makaanin mo, sublain ninyo ang mga biyuda. Kung naaga ni mahulog, kinigpas ano yun sa mga trigo o ubas, ayaw na nagpunita. Kay alang nas mga kabus. Unya kung mahagdaw gani ang mga biyuda, pasagdai sila ayaw og buyaga. Kay alang na nila. So doon na igisit ang Ginoo nga standard para sa mga kabus. Tinagad sa una ang mga kabus. In the time of Moises, doon na sila pag-akatal sa mga kabus. But in this nation, ini nga nasod, tanawa, palindaghan ng squatter area. Daghan kayo ang nagpagilimos, pero walay nag-akatar. Walay nag-akatar. So ang naitabo, dili siya lidon na nasod. Bisan pag magpuli-puli og leader. Amen? Dili sa may tabong mulig-on. Kung wala na tayo pag-akatar sa mga kabus. Kung walay programa ang government para sa mga kabus,
Sa Bible, ang mga kabus mo'y gamiton sa Ginoo para mapanalanginan kita. Kung muhatag ka sa mga kabus, blessings, magbalik sa tuwa. So kung ang mission, ang nasod, manggihatagon, mag-akatar sa mga kabus, walay rason na dili, i-exalt sa Ginoo ang mission. Ba't wala na himo? Makahimo ka nang nangurakot pamanggani. Ni patong pumangani sila anang posisyonan para makakurakot. Bisan udagan na sila kwarta. Diba? Dili hinoon tanan, pero mostly ang last position ng urakot. Walay pagkakatar sa mga kabus. Napagyud. Ini nga nasud kusog kayo ang imoralidad. Kabalong ta sa imoralidad. Kana bang pagpakihalawas nga dili paligal nga kaminyoon in this nation sa survey. So ang standard sa Ginoo inahanglan ang kaminyoon sagrado sa Bible sa standard. Secret ang kaminyoon, gift siya. But in this nation sa survey, grabe ang immoralidad. Sa naisigutan nato sa topic ng katong the truth about Valentine's Day, tanawa ang nanghitabo. O, di ba? And last na survey, ani nga nasod, mas paboran ang kahilayan. Mas dili kayaga-yagaan kung manto kag kahilayan. Example sa disco, sa hantak, sa inom, wala kayo mo yaga-yaga nimo. Pero try og simba, pagdalag Bible. Apil og midweek. Di ba? Daghang masilang nimo. Daghang mag-uol nimo. Daghang magyaga-yaga nimo. So insert kini nga nasod, dili wala sila ka-honor og word ni Lord. Mas gikalipay nila ang kahilayan nga kung muadto kas kahilayan, okay kayo nila. Pero adto kas Panginoon, di kanila tagnon. E muni ang realidad ini atong nation. So, di ba? Na-obserbahan niyo. Bisag ikaw, maka-obserbahan ka, na nag-alagad ka diha, nagpungko ka, pangalagad ka sa Ginoo, pero puno ka o pag-BI-BI. Pero sunay adtog disco, kahilayan, naabay mo saway ni mo? Wala. Kaya ganahan silang puyo kanila. Pero pang Ginoo, di sila ganahan. Muni ang realidad ini yung nasod. And that's why dili siya kapasat. Wala man di ang katarong. Amen? That's why dili kapasar atong nasod. Nan, Christian, magpakabuta-bungol ba taani? Nakakita ka pero nagpakabuta ta? Nakadungog ka sa mga balita pero nagpakabungol ta? Ini gagabion. Dunay instruction ng Diyos about nato. Now, righteousness ang pagkamatarong mag-exalt sa nasod. Ato, asam mo na itong makaplagi ang pagkamatarong? Na atong isigutan diri dunay tulo. Kabutang, ini kagabion. Nga kung mahibalan nimo ni, naaday ang pagkamatarong, makita di ay. No, para gyud nga malig-on atong nasod. Naapay chance, gitagaan patag chance sa Ginoo. Now, kani pagkamatarong diri gisigutan sa Proverbs 14:34. Dili nimo ni siya makuha sa simbahan nga magluhod-luhod ka, pila ka adlaw nimo inampo, matarong na ka. Now, number 1 nga punto ison, righteousness starts with Jesus. Ang pagkamatarong sugod yun na, naagin na ni Kristo. Na itong basahon ng bersikulo do. 2 Corinthians 5:21, walay sala si Kristo, apan gipakamakasasala siya sa Dios. Aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. Matod pa sa prayer ganiya, by the blood of Jesus we have been justified. Pinaagi sa dugo ni Kristo na matarong kita. Amen. Sa ato pa kay mo ang sabton nga kanang gisgutan nga pagkamatarong sa panultihon, dili pagkamatarong nga gikan ining kalibutan.
kun dili pagkamatarong nga gikan sa Dios. Kaya ang pagkamatarong nga gikan ining kalibutan matud pa sa Isaiah 66:4 sama lamang ni strafo sa atubangan sa Ginoo. So kay sama man ni strafo ang atong pagkamatarong sa atong atuang pagkamatarong kana kung masaad-saad ka sa Ginoo magtinarong na ka. Mao mo na pagkamatarong nga gikas kalibutan ra. Para bitaw matimpong Enero mag New Year's resolution ka. Pagka Pebrero bitin lagi hapon. Na Enero ng hulog. Pagka Pebrero Marso bitin. Muna siya pagkamatarong nga gikan las intellectual ra ba? Galabaw ang hunahuna, magtinarong na gyud ko, di na gyud ko magbinuang, di na gyud ko magbisyo, di na gyud ko kahilayan ba? Pero, wala na ang tigdugay, balik ra. Muna siya pagkamatarong nga dili gikan sa Ginoo. Now, righteousness starts with Jesus. Ang pagkamatarong, personal gyud nimo makik-encounter ka sa Ginoo. Personal. Ikaw mismo, ikaw ug ako, makig-personal gyud ka, harong gyud sa Ginoo ug madawat nimo ang pagkamatarong ni Kristo. Dili ang pagkamatarong oy nga makuha nimo pinagi sa imong lulo ug lula, sa imong mama ug papa kay nagsunod sila sa pulong sa Ginoo. Dili ka makakuha diyan kapag kamatarong. Hinuon nakita nimo ang ilang mabuhat naa sila pagkamatarong. But kada usa nato kinahanglan ta mo encounter sa Ginoo. Matud pa sa kanta ganina, when we encounter God, no, katong the Spirit is changing now. Mausog yun. Ang dagan sa itong kinabuhi kung ma-encounter nato ang Ginoo. Amen? Personal encounter ni nga naman, naa ni Jesus. Abi ni Migsoon, ang pagkamatarong makuha ni Musuyab. Tungkol kay Muslim, na yung ba, musimba sila tungkol kay naa dito ilang uyab sa simpan. Naa dito ilang kras. Naa dito ang ilang gikaigan. Di mag-worship sila. Do you think, diha niyo makuha ang pagkamatarong tungkol sa uyab? Di pagkawala sa uyab, wala po ng magsimba. Dili na ang gikang pagkamatarong sa Ginoo. Actually, gigamit ang uyab o ang kagwapo siguro usas pumagis Ginoo nga maduol ka sa presensya. Gigamit ato ng nakasimba ka siya tools nimo uyab kaniya. Pero what if doon ay mga problema? Dili na musimba imong uyab, dadi pug ka musimba. Usa klasiha nga pagkamatarong. Amen, apa bata diha? Dili yung makuha pinagis uyab. Bisag pag usa kadasig na yung uyab sa pag-alaga sa Ginoo, but kung ikaw mismo dili ka personal nga makighinami sa Ginoo, abi nimo igsuon ang pagkamatarong nga gisgutan nga naa ni Kristo, mura siya og lisok nga gibutang diha sa imong kasing-kasing. Ikaw ug ako gibutangan sa maong lisok, seed of righteousness. Kabantay ba mo sa seed? Kinahanglan siyang itanom o kinahanglan siyang patubuon. In short, gani pagkamatarong ang gisgutan diri nga starts with Jesus, pagkamatarong ning kinahanglang palambuon. Nasabtan ba nato? Kay naay mga Christian na nag-mindset, by the blood of Jesus, I have been justified. By the blood of Jesus, been glorified. Namatarong ako sa dugo ni Kristo, dili lang kay kutob tas pagsulti igsuon. Amen? Kabalo mo sa usay pinaka-point anang Matthew 6:33. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Unaha ang ginahalian sa Dios o ang iyang pagka-matarong. Abi nimo pulong lang na, action ang ipangitaan na sa Ginoo. Buot pasabot ang righteousness nga iyang gihatag nimo daan, imong amumahon, imong adtuon sa seek you first, adtua. Dili lang kay kutob ta sa
by the blood of Jesus, I have been justified. Dili igsuon. Personal yung ka nga mo encounter, mangita yung ka, imo ginigumahon kay sama manig tanom. Doon na ba'y tanom? For example, sa mga tanom. Ang tanom, naaginay sagbot. Ang tanom, kinahanglan pag-amuma. What if ang tanom, wala ni mo amumaha, nidaghan ng sagbot diha. Tapos wala ni mo bisbisi, nanginahanglan siya og abono, nanginahanglan siya og tubig. Kunya wala ni mo bisbisi, dili siya mulambo. Inani ang pagkamatarong nga ni Jesus. Dili mulambo ang pagkamatarong gani mo kung ikaw mismo wala gyud nagpakabana pagpangita sa pagkamatarong sa Dios. Kay pangita unon. Muna yung dili sa makita sa imong uyab. Naas Ginoo ni. Personal encounter ka. Amen? Ang pagkamatarong dili ni makita sa kadaghan kwarta. Dili ni mo makaplagan ni kung daghan ka kwarta bisag pag magtumpi na imong kwarta. Berling daghan na mga dato. Pero walay pagkamatarong. Gatumpi na ng kwarta, may naghanag sa kanan. Pero ang grabe ang sala, kasunod-sunod nila ang sala. May napabata niya? Kanang gikan yun. Sa ito pa kanang musimba ta, nga si Kristo yun, wala tayo giapas. Kay, panultihon, gisay na ka na panultihon, abi ni mong nasod lang ni, nga maligon, pwede po ni ma-apply na to. Nga mga Christian, gitawag niya tag holy mission in 1 Peter. Kung mabasa niyo diya, wag sa versikulo 1. Choosing people, a holy mission. Gitawag hapon tawag mission. Kita, ng mga tao. O wala daw nato ang pagkamatarong, mahuyang ta. Amen? Kung imo nasabton, kung di gyud ka magtinarong sa imong pag-alagad, huyang gihapon ka. Huyangon gyud ka. Ang sala mo imong pahuyang nato. Amen? Na, abi ni magmakuha ni pagkamatarong sa balay? Tuguran mo balay ba? Simba na gyud ko diha. Grabe. Dili na pwede. Pagkawalis pulong sa Ginoo, nasakitan, wala na simba. Kaya ang iyang gituhan, tungod na ng balay, musimba ko. Lahit kayo ng pagkamatarong ni Nana Igsuon. Walihan ang pulong sa Ginoo, papa. Yan ang tapat na yung kalagyo ba? Kung mawalihan ka sa pulong sa Ginoo. Ha? I hope mga Igsuon, hilabi na Diyos mga nasponsoran. Nga kanag yung pagkamatarong ba? Nga itong ipangita. Kanag yung gikas Ginoo. Dili gikan sa sponsor. Nga kumawad sponsor rin ka-op mo ng pagsimba. Putol man ang sponsor, putol pong simba. Mahulog ka na ngilo kayo, magyaga-yaga sa mga tao. Ganyan, haraman na ka niya. Ito na sponsor, pagka wala, naputol mo po na ka. Diba? Kaya ganyan, pagkamatarong igsuon, dili po ni hinungdan doon kay daghang blessing yabot ni mo. Sa ako'y nag-mindset ini, nga daghang mga blessing, magsimbag yung kumayo ni mo kay daghang blessing, Lord. O mawalay mo dawat, mangluod. Karaghan na ni mga Christian mo iko. Di siya mahatagan dahil sa pagluod. Ibaylo na niya, gisagan ka ng ihatag, mahurot ragpus kasimana. Pila na bugas. Pwede na hurot doon ng tulog ka adlaw, daghan mo mga on. Diba? Tulog ka adlaw, hurot na. Kuya, ibaylo niya, kung sa katuwig, di na mo simba. Tulog ka bulan, upat ka bulan, wala simba kayo ng luod, aning wala ka hatig. Igsuo ka mayroon kayo ng blessing. Ang dako kayong blessing ka ng pagkamatarong.
Amen? Blessing kay ng righteousness nga gikan sa Ginoo gipaabot nato. Dili kay murag idako Ginoo to mga material blessing kaysa pagkamatarong nga atong gihatag sa Ginoo. Naamo gud tay blessing nga dako kayo pagkamatarong. Amen. Now, ayaw hunong dira nga mag-after ka na. Ang uban ay hunong na dira. Pag wala ka tagay, diya sila ni hunong. Alagan, hunong. Ayaw pag hunong dira. Mga pamaagi lang na sa Ginoo. In short, mga lamas lang na para makaplagan nimo ang pagkamatarong. Para imong isik yun ang pagkamatarong na iyang gisigutan sa Matthew 6:33. Na seek ye first. Mula to yung mga pamaagi sa Ginoo. Ay mga blessing, ay mga nindot kayo mas pasyon hitabo nimo para matultulan gyud nimo nga dungan na iganda ang Ginoo nga patubuon niya ang pagkamatarong niya nimo. Now, isulay ni, diha ka mo kutob. Nang luod ka, wala ka bahini, wala ka tagay, wala material blessing nga abot nimo, nang luod ka. Dili mo grow ang iyong pagkamatarong. Sa ako nang ginaingon, ang pagkamatarong mura siya tanom, patubuon. Yawakit ni hunong na kanya, nang luod ka, inaputla, nang luod, inamusimba. Ang nahitabo nimo, magbagulbul ka sa gawas. Ang pangutanan ni tubo ba ang pagkamatarong? Kung napuno kag bagulbul, napuno kag likramo, patay ang pagtuo, ang pagkamatarong. Mauna nga daghang Christian, ang ilang pagkamatarong, dili makita. Ano man? Puno likramo. Wala ni grow. Kung puno kag reklamo, dili ka mo grow. Amen? Apa ba tadiya? Kini atong pulong karon sakit nga pamalandungon. Pero kinahanglan kitang bisbisan. Amen? Na unsaon pag-grow sa simbahan, nga doon na po, bisan nga sa mga pastor. Doon na yung mga pastor nga nag-mindset nga di nato ni sila walihag sakit para dili tamawad ag membro. Di nato ni sila walihag sala, di nato ni sila ig-on, para nga dili ni sila mawala simbahan. Okay, pwede nang buhaton ni Pastor Umar. Dili ka mo ig-on, dili walihag sala. Ang pangutana, kapasar ba ta sa standard sa pagkamatarong? Kung wa mo nakabalo, nga kanaday atong gibuhat ni na maayo, kung walay nagpasidaan ninyo. Ang gibuhat sa mga pastor, kung mawali og sakit, kay balon da sa atong sayop, naningkamod sila nga matarong yun ang tao, makaplagan nila ang pagkamatarong ni Kristo. Wala na sa inyo naningkamod silang padlason ka, kagiigo ka, naningkamod ang mga leader nga masabtan nimo ang pagkamatarong yun ni Kristo. Sabton na suban, igo ko, hawa ko, oy. O diba? Lahi ang mindset. Igo ko, sige, hapa pa si Bana. Muna ang mga pastor, mahanglok, mabuhat ang mga tao, di lang nila ig-on. Pero ang simbahan, na dili ng kabalog sakit, sige ra garasing ang imuang iwali, huyang na church. Amen? Huyang na. And dili na mo'y ganahan sa Ginoo nga church ta nga huyang. Gusto siya kalig-on. Ganahan mo'y kalig-on. O diba, sige kawalihag, sige kayo, lig-on, lagi ka diya. Antod ka rin, nagpabilig ka. Amen? Lakpakin ang Diyos, anak, kaya nagpabilig ka. At ito sa ika-duha nga bahin. Kaya ang righteousness starts with Jesus. Karon, if ni-grow ang righteousness, kaya ato mong purpose, ang purpose sa ginawa ni, ang nasod mo'y ma-exalt, dili ikaw, dili ang imong kawalingon, dili imong pamilya lang, kundi lakip ang nasod, i-exalt niya. So, karon gitagaan ta og righteousness nga gikan ni Kristo, paingon diya nimo og paingon nako na ang pagkamatarong. So kung ato nang i-cultivate, mo-grow siya, mutubo siya, kabalo mo kay so sa panahon nga mo-grow na ka, spiritually ipadala kas Ginoo. Sa to pa, secondly, kaduha, righteousness
exalt when Christian isa virtue. Righteousness will nagkabayo lang mo ni. Righteousness will spread through His servant. Ang pagkamatarong nga ligro na diha nimo, mao na panahon nga ipadalakas Ginoo kay negro ka. Himo na kaong leader, kabalo na kang minsay sa pulong sa Ginoo, sabot negro ka, negro. Hindi ipadala ka. Di gyud sa literal nga dunay gyud kay adtuon. Kundi na mga tao nga mukalit nagduol nimo or ikaw mismo makaduol ka imong amigo, amiga. And then that's the time nga gusto ang Dios nga magamit kaniya. Imong isulti, imong i-spread ang pulong sa Ginoo ngadto sa mga tao. Kabalo kanang pag-spread nimo sa pulong ni Lord, imo na nang gi-spread ang pagkamataron. Amen? Kaya ang Daniel 12:3 niyon siya, bulahan katong tao nga nakakabig og daghan paingon sa pagkamataron. So kada dahil mo pagsulti sa pulong sa Ginoo, imo na gidala ang mga tao ngadto sa pagkamataron. And kita nagpakabuta pong luta. Sagli lang, bahala na sila. Imo maminaw na ko. Bahala na sila kinabuhi. Igsuon, if naay word ni Lord nga nagigibutang sa imong kasing-kasing, dili siya gusto nga imo na siyang taguan. Kay ang righteousness diri gisbitan sa Ginoo samag suga. Amen? Ang suga magamit na siya sa kangit-ngit. Ngit-ngit beta kayo karon og palungon ning suga. Bot pasabot ang gamit sa suga ipabantaaw na siya, ipahayag na siya. Umato pas Biblia, dili pwede nga imong taguan imong nakatunan sama suga nga imong itaguan sa ilalom sa gantangan. Matud pa niya, itungtong nas tungtunganan para mahayagan ang tibuok balay. Kung imo na siyang samton, kung naaday kay nakatunan, imo na siyang ipabantaaw, ayaw tagui. Amen? Kaya kanang pagsulti pa lang imo anak, pagpahayag sa mga tao anak, kahayag na sa pagkamatarong, nga kung makadung ang mga tao, wow, na pa man di chance nga magtinarong ko. Salamat ining puno nga brad. Ngayon mo kong isultian ini. Napa mo dahil chance kung magtinarong. Imong gidalaan mga tao nga tus pagka matarong. Amen? Kabalo mong asa na paingon. Kung ipadala na ta, mahitabo yun na ma-exalt na ang nasod. Ang pag-exalt sa nasod, bato pa sa panultihon, nga iyang ligunon niyang naso, dili nag-great tao yung puritsog. Ditso sa kwan, leader dito, presidente, ma-exalt ay nasod. Magsugod na nimo og nako kung magpagamit sa Ginoo. Amen? Magsugod na nimo og nako. Ipadalata sa Ginoo. Now, nas Bible, doon ay ipadala nga mga missionary. Just like Jonah. Nagsugod lang sa usa nga ang tibuok ni Ninive 120,000 katao na himong matarong. Giluwas sila sa Ginoo 120,000. Usa lang katao ang yadto. Exalt the nation, di ba? Exalt the nation. Ang nasod sa Ninive gi-exalt sa Ginoo. Wala niya gipadayon ang iyang plano paglaglag. Gipanalanginan niya, giluwas niya. Tungod sa usa ka tawo nga nagpagamit, Jonah. Ikaw ako sama ni Jonah. Ipadala ta sa Ginoo para nga tung murag mga naay mga Ninive nga mga tawo nagpuyuan ang Ninive. Kabalo mo sa Ninive? Dili sa literal. Naay mga tawo nga nagpuyo sa Ninive. Ano ba mga tawo nagpuyo sa kahilayan? Nagpuyo sa kangit-ngit. Ninive na. Ikaw ako si Jonah, ipadala ka sa Ginoo. Kung yung mubalibad ka sa tawag sa Ginoo, nga maoy gamiton sa Ginoo, ikaw ako para ma-exalt ang nasod, itambo ka. Si Jonah Ramana, miligro ba siya? Amen? Hindi ka ganang mamiligro yung kinabuhi.
kung naa gani tawag sa Ginoo, napati nimo nga gitawag ka sa Ginoo para spread ang pulong ni Lord, gipili ka sa Ginoo para spread ang pulong ni Lord, anong balibad ka? Hantod no kas adto kas mamiligro. Buhata ang gisugo sa Ginoo diha nimo. Nganuman gusto ang Dios nga ma-exalt ni nga nasod. Amen. Christian na yang gamiton para ma-exalt ni nga nasod. Nganuman nga ma-exalt siya pinagi sa mga Christian. If naaragay willing nga moadto kana nga nasurat bag-uhon sa Ginoo. Just like Daniel. Nasayta nga ang kahimtang ni Daniel dunay purpose na nabihag siya sa Babylonia. Si Daniel, si Misak Sadrak Abednego, nagtamod sila, no? Gipadala sila dito sa Ginoo, pero sa lahi na sitwasyon. Pinaagi og pagkabihag, gipadala. Pag-abot dito, nag-stand sila sa Ginoo. Wala lang gani sila nagwali. Ilarang gibarugan ang ilang pagtuo sa Ginoo. Pagkakita sa mga tao dito na sina, kay si Daniel, usas mga hit gyud. Napay mga lahi pangulo dito, pero si Daniel mo gipili gyud ni King Dario para mahimo siyang pinakalabaw. Nangitag paagi ang iyang ubang pangulo para ilagyong madawon si Daniel. Si Daniel nga giprotektaran sa Ginoo gigamit ratong pag-adtos langub sa liyot para makabig si King Dario. Amen. Lisod kayo sa Antong Ikson pamagi si Ginoo. Gisunan ka paadtuon ka ng langub sa liyot. Delikado kayo ginabuhi. Pero mo dito gamiton sa Ginoo para si King Dario nga pinaka gahit kayong patuhon, King God. Lisod kayo ng patuhon. Kabig. Kabig, di ba? Kung imo na sa Antong sa ginabuhi. Kung naa kay pinakalisod nga nimo nagyan karon. Ituyo ro nagpaagi ka sa Ginoo diya. Kay naay mga tawo nga nagtan-aw nimo. Nga kung maka-overcome ka ng kalisura, sila po mag-pray sa Ginoo. Mag-guide sila sa Ginoo kaya nakita nila ang pagkamatarong na nila. Amen? Pawatadya, kung kita na yung tapat, kaya di luka-luka na. Wapa? Pero kabalaw mo, ganining nasod, kung sa'yo natabo, ganong wala ni exalt diri, walay programa ang gobyerno para sa mga alagad sa Ginoo. Ang set standard sa Ginoo, gisit na standard sa Ginoo in the Bible, naasa i-assign na prophet. Just like Prophet Elijah. Ang propita, muna gamiton sa Ginoo sa una, nga mo'y musulti sa king. Siya nang silbi right hand sa king. Nga kung naisulong mo ng hari, mukonsulta sa propita, ba't pasabot, mukonsulta sa servant ni Lord. Na ay gisit nila, na ay sila sa unang panahon ni Moises, na ay gisit ang Ginoo. Na kinahanglan mo duol mo sa propita. Inyong akataron ang alagad sa Ginoo. But ini nga nasod, pangutana, do na by set standard ang gobyerno para sa mga alagad sa Ginoo? Giakatar bag maayo ang mga servant ni Lord? Gitagaan bag insaktong papel ang servant ni Lord? Or gitamay no maayo sa government ang mga pastor? Tamay! Dahon! Gialahi tanan naman. Nabasa na ko sa Genesis nga group. Doon ay meaning na prophet. Na yung mga pastor ko nga nagpapastor-pastor yun, alahi tanan pastor nga nagtinuod. Ay di ba kamalahin na ako yung pastor nga namay? Amen? Tinuod mo na. Na ako yung pastor nga namay? Na yung pastor nga nagpakasala. Wala nilang buhata ang ilang katungdanan. Isip alaga sa Ginoo, nagbinasto sila. Morning ang naso na to, wala po ni exalt. Kaya doon na po yung mga servant ni Lord nga from the start, nagpagamit yun sila, pero niabot sa point na nahayilog yun sila sa pastor, mga bit, bisag na ay sawa. Daghan kini na sobrang. Muna nga hangyo na mo igsuon ninyo, pray your pastor. I-pray niyo sa Pastor Roman, Pastoran Lorena. I-pray ninyo ang mga pastor.
Kaya matod pa sa Ephesians chapter 6 verse 19, iampo pug ko ninyo nga hatagan ko sa Ginoo og mensahe nga mao'y makapabag-o sa mga tao. Amen. Ikaw naman ba ka na sa Ginoo sa imong prayer wala nimo gi-appeal imong pastor. Kay ang pastor target ni Satan, ang leader target ni Satan. Kaya kung matarget na niya, makuha na niya ang leader, automatic, discourage na ng member. Maluya. Di ba ka maluya na, dasing mo natin sa una. Una yung tigwali sa una, yan ano, namay man. Imo na idagan karon sa Pilipinas, daghang mga nahitabuan, daghang simbahan na close. And gusto ang Ginoo nga dili na may tabo dili. Amen. Para dili may tabo, pray your leader, pray your pastor. Amen? Kanang mensahe niya, dili gikan sa bakat. Bahalag masakitan tang maminaw, basta gikan pus pulong sa Ginoo. Bahalag mga sakitan ta. Dili kay naay ka mensahe ninyo, balilamiha kayo pulong, pero wala na sa pulong sa Ginoo. False prophet ang tawag ana. Gilipay-lipay ra ka, gipasulod ra ka sa larang. Pero wala yung insaktong pruiba gikan sa pulong sa Ginoo. Amen? Muna nga, dili ta magpakabuta-bungol, dili ta magpakahilom. Ang naitabo ini nga nasod, kayo man nila tagai og importansya ang mga servant ni Lord, mas gisaway manoon, mo niya ang naitabo, gidaw ni nga nasod. Kuha ka base si Jose, nga niabot og Egypto, nga gihimo siyang gobernador, gipalanginan siya sa mga nasod, di ba? Gi-exalt ko ang Egypt. In the time of Joseph, ang Egypt with bread basket, daghang mga itong mga nasod tayo dito. Ito, gi-bless ang Egypt. Tungod sa servant niya, si Jose, wala nila panamas-tamasi. Amen? Si Daniel, nga gipanamas-tamasan na itong nasina niya nga Pangulo, pagkagawas ni Daniel, mo gipuli ni King Dario itong mga nasina. Buat pasabot, nadaot hinoon, naalaot hinoon, itong nagsaway ni Daniel. Ang siya noon, gi-exalt na ugmayo. Kabalong may igsoon, kini mga servant ni Lord, mga lagad sa ginumura na isang saging imong putlon. Kapantay mo saging, putla na ron. Saging, di ba pagkauma, mutuybo na to. Sa ito pinakatunga. Pisa kung saan mo nagputol. Kada adlaw ni putlon. Mutuybo orang gihapon. Si Jose, bisa usahang putol. Gidaon sa nagsuot, putol. Agi, mo imaw ra gyud. Amen? Itambok sa atamay nga mala. Amo imaw ra gyud. Giabot sa Ehipto, gibalik ya ni Pero. Diyan na pod, ni imaw ra gihapon. Gipriso. Ki, imaw ra gihapon. Ipatos hari. Awan na isamot na noon, nahimong gobernador. Amen? Bisan day usaog daw ang alagad sa Ginoo basta kay kana siya gipili sa Ginoo mo imaw ra gyud. Si Daniel sa usaog saway hala nahimo na siya. Pinakataas na no rangko. In short igsoon, ang nasod ay nga magbiyay-biyay sa mga alagad sa Ginoo. Daon niya. Anong idaon niya? Ang nasod niya gusto man niyang exalt ang iyang mga servant. If mo na may tabo ita ini nga nasod, dunay programa para sa mga alagad sa Ginoo. Ay no, ihatag na sa Ginoo ang exalt, pa-exalt nga nasod. Pero wala man. Sa wayon gumagani ang mga pastor. Now, in my testimony sa ako, tuo mo sa dili, ako na isulti ni Diyon. Kini din ipadala sa Ginoo sa matag rapid. Kung mo'y binuwangan siya, ang Ginoo may mabalos. Kung binuwangan siya. Now, wala kang kawalaan nga muna ni ang ilang mga binuwang sa una. Sa among pagkamaster diri, mga 8 years naman, doon na usa ka book na anod tungod sa iyang pagsulti namo og mga binuang kulong. Kabalong tag isa tong naanod.
dunay duha ka buok na preso tungod sa iyang pagsulti pod namo o panamas-tamas nga mga pulong ba. O dunay duha ka buok na matay. Balong tag-isa po yung namatay sa nga church. So wala pa sila namatay, grabe itong ilang pagtamay po. Pag-FBI, ang simbahan na, ang warta, hasta celebrate man, apil pa, ang warta na, ang abig na ng mga tao para magkwarta sila, magtukulong balay. Pero tanawa yung soul, na muna ilang pang buwan. Wala sila kabalo, na muna hinungdan. Pero alam na mo, ang ginawa mo ko yung kabalo mong balos. Muna nga, mag-careful ta, be sure na itong pagbagulbol o reklamo nato sa mga leader, imo na hinungsulan. Mag-repent ka sa imong mga paglikramo nga lilimayo ang pamagi sa mga leader. Be sure nga doon na kayo pa'y hinungsulan na. Kaya dili, nabalo ang Diyos mo balos. Bisan pag-ili ni maningkamot mo balos sa mga tao. Si Lord ang bahala. I-exalt ka, ikaw mismo, i-exalt ka, likunon ka, kung nakakay pag-pray sa iyong leader. Pero, yung buhaton, magbugulbulang, magsupak-supak, sa himo sa leader, tuwag ka nasakitan ka, delikado ang kinabuhi. Malilikado ang mga kinabuhi. Kasi nakainomdom tas tayo ni Moises, nga si Datan, si Kura, Gabiran, masupak-supak sa leader. Nadelikado na nilang kinabuhi. Namiligro no. Una nga, makabatong tagalingkon. Pinaagi sa mga servant ni Lord nga ipadala. Dili lang kay makabatong tao kalikon, pinaagi sa mga servant ni Lord. Ikatulo, righteousness exalt when Christian stand in the truth. Ang pagkamatarong, madayag yun kung ang mga Kristuhanon mo barog lang sa tinuod. Amen? Ano bang, lain bang pagkapinulungan, walay kompromiso ba? Walay pag-compromise. Kung maghisgot tao pabadlong, magpabadlong yun ba? Kompromiso ba nang dili ka pabadlong sa pulong sa Ginoo? Compromise na kayo. Na di ka ganahang badlong sa pulong sa Ginoo, di ka ganahang magpatudlo, compromise na. Kung mustan yung kaspulong sa Ginoo, kani kaya nabadlungan kung ito kaspulong sa Ginoo. Pagpatudlo yung kaspulong sa Ginoo, nag-stand ka sa kamaturan. Pero what if, imo na na-feel, di ko angay tudluan anak, ako pa angay mo tudluan niya. Na-exalt na kasi mong galingon ko. Ako pa angay mo tudluan niya, dili na kumisto tudluan pa niya. Imo na imong karakter, gi-exalt ni mo ang imong kaugalingon. Di ba? In this nation, makita ni mo na. I-high exalt ang mga tao. Bisa na Facebook sa mga grupo. Tanaw mga grupo. I-high, dibatihan ay. Doon na pa may mga grupong ipangapilan, ipang debate mo. Di ba? Palabuan na isa, kaalam ko nuhay. Palabuan na ba? Maresulta na sa debatihay. Gawas diha igsuon, if niapil ka na, mimro ha, gawas diha, makalibog na sa imong stand. Ikaw mismo magsusi, stand ka. Pili ka pasagad kagtuwa na nila. Abi kay mga mangtas na kaya na sila sa pag-explain, dili ka pwede. Kada usa na to, mususig yun, challenge mo na ka na usa, mususig yung kasumaturan, para dili ka madala. Mas mayo nga mo, mulib ka diha ang group. Ganun man, makakatpon ka sa ila pong pataas. Matakdan ka silang spirit. Ang pulo sa Ginoo dili na angay unta nga dibatihan. Pero saan man tungo sa pagpalabon na isa, kaala makadibatihan na good. So may tabo, maalsa ka. Wala na ka nag-stand sa truth. Amen? Okay, bago na nato. Basta imog sila yung entertainer, maalsa ka. Mawala ang stand sa truth. Makapabuhit mo kag pulong na dili mayo na. Kaya mo naman pong panaligdan itong imuhag yun. Diba?
Ang Biblia, dili maayo nga ato ng buhaton. Ang alagad sa Ginoo, kinahanglan dili ta mo manguna upang dibati. Pero tanawa ini nga nasod. Tungod sa gitawag nila Christianized country kuno, daghan kayo ang mga religion. Padi puno og debate, doon na yung mga grupo sa Facebook nga debate ang tuyo, manghagit na ang pangutana, i-exalt ba na nga nasod? Nga ang standard sa Ginoo set na ang nasod gani nga walay pagkamatarong dili binama likon. Amen. Ang sala igsuon mura sa huyong-huyong. Ang sala mura sa huyong-huyong. Na damor ka magbuhat sa sala walay pagkamatarong. Damor ka mulihok, damor ka maunlod. Kana bang huyong-huyong ka bitaw? Ha? Lunoy? Lunoy. Nalalom na siya nga puro yanang. Nga once nga matunlod ka diha, o di ka mulihok, di ka maunlod. Pero damor ka mo kinsay-kinsay, damor ka maunlod. Yan ana ang pagpuyo sa sala. Kung walay pagkamatarong niyo siya, makaalaot na. Ang sala may makalaot, di pa ka malaot na damor ka mo magbuhat, unlod. Diba? So walay nasod nga mo sulbong ana. Kay damor nila magpakasala, damor mo murakot, damor imoralidad, hindi nga nasod. Damor pagtratar sa mga kabos, dili mayo. Pagtratar sa mga alaga sa Ginoo, dili mayo. Damor giunlod sa Ginoo. Amen, nasabtan mo na ito. Muna gisigutan niya, maalaot bilang nasod. Walay kaligpot. So Christian, ining kagabion, ni Pinumduman ta. In 2 Timothy chapter 1 Timothy chapter 2 verse 2, kinahanglang iampo ninyo ang mga hari ug ang tanang nagmando aron makabaton kitag mahusay ug malinawong kinabuhi. Kinabuhing Dios nun ug subay sa hustong pamatasan. I hope you realize this. I hope nga na-realize ninyo ni nga ang pagkamatarong nagsugod ni Kristo paingon diya nimo o paingon nining nasurat. Amen? Kinahanglan tang mag-repent. Kinahanglan natong tuuhan. We need to be righteous and just and holy. We need to conform in all our ways with the holy word of God. Kinahanglan nakabase ang ato ang mga buhat sa pulong sa Ginoo. Ug tungod niya na i-exalt sa Ginoo, kining mao nasod. Amen? God bless you this family.